Mga idol, tagahan si Migo Kulapo og maagang pamasko. Sayo kayo gitagaan og regalo. Excited kayong mananap. Nagkasabot mi mga idol nga kung unsay among madawat among tungaon. Hashtag ko na excited na hinuon og gahat. Go. Katong ingon ko nimo ba nga naay mo hatag nimo regalo ba? Tagaan ko no kag regalo, maagang pamasko kuno niya. Ni kuan ni gikan ni Harold Manto. Si Harold Manto may naghatag aning mga regalo nimo migo. Handa man na. Wa sa ko gibaw unsay regalo. Ako sang kuaon migo ha. Nya okay ra nimo. Oh. Salamat da ni Harold Manto. Salamat ni Harold Harold Manto. Oh. Salamat. Oh ni Saak. Saak. Oh, salamat Sir Saak. Sir Saak. Oh, salamat kayo. Excited na ka sa imong regalo? Oo. Kwaon na ako. Ha? Kwaon na ako. Sige, sige. Ako sang kwaon Migo, regalo nimo ha. Mga idol, si Migo Kulapo kay kitagaag maagang pamasko. Regalo. Oh. Yaya Migo, Migo. Yaya Migo. Ga regalo sa iyo. Wah, ada yun. Piyar sagod. Apurado kay si Migo Kulapo mga idol nga mutan-aw na siyang regalo. Mautong akong gikuha mga idol. Gipadali-dali jud ko sa mananap o pakuha. Na excited na gid pag-ayo siya. Tingalig cash ni ba? Aw tungaon na mong duha. Ug karon mga idol naa na sa akong mga kamot. Nagkurog-kurog in taon ko sa ka-excited nagpupot. Okay ka mga idol, aton gikuha ang regalo ni Migo Kulapo sayo kayo nga. Nay pinaskuhan na to Migo. Salamat sir, salamat sir. Handa man na. Mao gani, ukbon pa manawa man ta kay wa man sa ko kibaw kung sa sudan eh, pero excited na sad ko. Pero mao lagi kung unsay sudan eh, tunga ta. Oh, sabot ta daan. Basi imuhaon ra. Handa man na, kwarta na. Palitan og 1,000 eh. Kapay bandrit to. Tag 500 ta. Sige. Panlitan og lotion. Matunga ba din ang lotion? Hindi. O yung sa akin sa may matagiyan na, bro, ako na. Unsa day? Ano? Ano lang. Nalog yun. Nagbuot pa si Migo Kulapo siyang regalo mga idol. Sir Saak og Sir Manto. Salamat kay sa inyong gihatag ng regalo ni Migo Kulapo. Pero kung sa kalibon eh, Kapay bandrit to. 700 ko amigo, mo 300 mo. Oh, no. Kaya Oh. Saday. kapalitan na pagitihon na na. Dam sa Kuya kung og 200 ni, tag 100 ta. nanangwan ayun. Gawan na kaya yun. Sige sige, mga idol dara ang gihatag ni God. Ay sabi ko. Warag excited kaya to amigo siya regalo. Hinaya sa doy parang may excited ta. Oh, yay! Kaya hay sa to amigo. Sus! Ano man naman, oy? Di unsa man na nimo pag-apply, oy? Ay. Saan na? Oh, may kwarta eh. Unsa man din na? Buwan. Buwan! Pagtarong di amigo, eh. Bino ko na, mga buwan. Iya, tungaon to ni. Uy, tungaon to. Wala pa gani kakaon si Migo Kulapo sa buwan mga idol. Langatol na hinuon. Nga ay.